balaan espiritu sa Ginoo mo si Jesus. So munang dapat piliun. Kinahanglan pareon ang espiritu ni Jesus sa matag usa ka nato kay mo kana ang makaluwas sa toa. Pero agawon ilugon sa malain espiritu nagpasabot. So dili ta maluwas kay nga naman kay dili man nato ipahari ang espiritu sa kamauturan mo si Jesus. Maging espiritu siya nga naa sa kalibutan. So manang naglibog ang tao mabalik daw si Jesus. Paano mo balik? Kasi siya ang pultahan, siya ang dalan. So ipabalik lang niya ang iyang balaan espiritu. Kay nakaingon siya kung asa mo to ako dito, dili niya to makit-an. Pinagi sa tong pagtuo, pagtuman sa iyang mga sugo. So mahimo makit-an nato. Butang ko madisgrasyahan mga motor, nabanggaan, dili ka magasgasan, nagpasabot naguban na ang Ginoo sa imo maging espiritu siya. Diha nimo nakit-an ang Ginoo dili ka niya ipasagdan. So kung ikaw nga nagsalig si iya ha. Yes. Halimbawa ginapusilan ka, dili ka nag-igo. So, nagpasabot na ang Ginoo nga nag-uban sa imo ha. Diha nimo nakit-an ang Ginoo nga nag-uban. So, tanan nga dapat kamatayon nimo nga dili ka maunsa. Diha nimo nakit-an Ginoo dili di ay nimo ko ipasagdan naara gyapon ka sa akong tiliwala. Yes. Pinaagi sa imong pagtuo sa iya ha. Sa usahay ang uban dili man ako makit-an ang Ginoo. Bisag mga pastor mga tana asa nato makit-an ang Ginoo brad? Kung pangitaon nato ang Ginoo pinaagi sa tong pagtuo. So bisag madisgrasya ta, bisag dakong sakyanan, banggaay naata sa sulod. Luwas ta, nagpasabot na ang Ginoo nga nag-uban sa tuwa. Diha nimo nakit-an. Dili atwal makit-an nimo ang Ginoo kay maging Dios espiritu siya. So mahimog makit-an nimo ang Ginoo kung kita nga na matay ta, pakapatay nato, unya pinaagi sa atong pagbag-o, gawas atong espiritu, uban sa espiritu sa Dios ang atong espiritu. Mahimo makit-an nato ang Ginoo. Sa wala pa namatay atong pisikal nga lawas, dili makit-an nato ang Ginoo. Kay nga naman naapata sa materials. Karon pakapatay sa atong lawas, gikan sa yuta atong lawas, mabalik ni sa yuta. Pagagawas sa atong espiritu, diha na makit-an ang Ginoo. Pinaagi sa atong pagtuo. Pero bisag mamatay ta og dili ta matuo sa Ginoo, dili nato makit-an ang Ginoo. Mo nang tinuod. So, Mao to igsoon ha, pahayag sang banal espiritu kamatuoran gikan na sa langit. Dili na binuang. Maminaw mo ay tanom niyo siyang dughan ayaw sa dulunggad. Para mga kaplagan yung tinuod. Maning pasabot nga ginakuan man God. Himuon sa Ginoo atong dalunggan. Apan ipasulod nato ang mga pulong sa Dios para i-apply nato sa atong kinabuhi. No? Kay nakaingon ang Ginoo mahanaw ang tanan, og ang kalibutan, og ang kabukiran, og katubigan, og ang mga pag sa kalangitan. Apan ang akong mga pulong dili mahanaw kung i-apply ninyo sa inyong kinabuhi. So bisag sunog ang Biblia. Bisag sunog ang Biblia. So nakadungog na kagpulong sa Dios pinaagi pod sa Biblia. No? Bisag sunog ang Biblia kay nakasulod na sa imo ang mga pulong sa Ginoo mo nang dili mawala. So bisag dili na basahon ang balikon ang Biblia basahon sa mga tao, nakasulod na sa imo, i-apply nimo sa imong kaugalingon. So pinaagi diha, luwas ka maabot ang panahon. Pero dili nimo ipasulod ang pulong sa Dios kag itanom sa imong kasing-kasing simbolong mga binhi. So nakasulod sa imo, kinahanglan patubuon nimo maayo. Once motubo na sag maayo, nagpasabot, naghari si Jesus sa imong kasing-kasing. So, sama sa binhi, igo ra kagatanong og binhi, unya dili nimo atimanon. Dili na siya mabuhi. So, kay ang mga pulong, nasimbolo na siya sa mga binhi. Kinahanglan atimanon na nimo maayo para mamunga pod siya maayo. Kung dili nimo na atimanon, dili pod na mamunga maayo. Sama sa mga pulong sa Dios, kinahanglan atimanag maayo kay mamunga na siya maayo kag makaluwas pod na sa imo. yes, thank you. Amen.